Manlingkod, mayong hapon sa tanan. Sanglit anticipated mass mani kining maong misa. Ang atong kasaulugan mao na ni para ugma maigsoon, no? The feasts of the Epiphany. We commemorate that event when Jesus was revealed to the whole world through the three kings. You know the name of the three kings? Kinsa kay ito? Ang tulo ka hari? Si Chowking, Burger King, o si... Bitaw, no? Kisa tayo tulo ka hari? Si Gaspar, Baltasar, o si Melchor, no? O tuod megson, nindot kini siya nga kanabang connection sa Pasko o karon sa Epipania. If Christmas is the feasts of receiving a gift from God, then Epiphany is the feasts of opening that gift and discovering that that gift is not just for myself, but it is meant to be shared with others. Nga kini ding gasa nga atong nadawat sa Pasko, kining bata nga si Jesus, di ra ni para sa katawhan sa Israel. Kini ding bata para ni tibuok kalibutan. So muna, we discovered that gift that Jesus is not only for the Israelites, but is for the whole world. So, ang kaluwasan maigsoon, dili lang para sa Israel, para sa tibuok katawhan, sa tibuok kalibutan. Mao ni, nao nga gipahinumduman ta atong nadiskubrihan moning pista sa kapadayganan, gipadayag ni Jesus nga siya Ginoo sa tibuok katawhan, sa tibuok kalibutan. So muna ang kanang image sa three kings, lain-lain sila color, pahinumdum na siya sa katawhan, sa tibuok kalibutan. Dihay istorya maigsoon sa duha ka bata. Din nakadawat sila regalo. Sus nindot kayo kay mao gi pag-uso adtong remote control nga mga duaan ba nga mga truck. Sus Allah, lipay kay mga duha ka bata, no? Pareho silang nadawat ka regalo. Apan lain-lain sila og kanabang reaction. Ang unang bata nga nakadawat sa regalo, midagan siya, misud sa ilang balay, nagduwa-duwa siya nga siyara. Lingaw kay siya, pero nagduwa-duwa siya siyara. Siya rin nalingaw. Apan kining usa ka bata migsuon sa dihang nakadawat siya sa regalo, iyang gitawag ang ubang mga bata. Dali, dungan tag-abli ani. Nakadawat kog regalo. Sus pag-abli nila, uy, kanindot man ani. Ang gibuhat nila, nagduwa-duwa sila. Uban sa katong mga bata migsoon nga iyang gipangtawag. Sumao ni siya migsoon, kining ikaduhang bata, mo ni siya'y punto sa atong kasaulugan karon sa Pistas Epipania. Epiphany is therefore the feasts of sharing with others the gift that we receive at Christmas. For the child that is born or given to us at Christmas is not only King of the Jews, but Savior of the world. No? So many, God wants not only Israel, but wants everyone to be saved. Not only Jews, but also Gentiles. As the prophet Isaiah puts it in the first reading, the light of Christ shines not just upon Israel, but upon all peoples of the whole world. Nindot kini siya pagasulti migsoon. Bisan ni 1 Timothy, Acts of the Apostles, since salvation can be found only in Jesus and in no other name, God calls everyone to Jesus. God desires everyone to be saved. So this is the dream of God the Father. Ang damgo sa Diyos Amahan, nganong gipada iyang bugtong anak sa kalibutan, maura gini. Aron kitang tanan hiusahon sa iyang langit ng puloy-anan. Si San Agustin, nindot kay iyang tubag, why God became human like us? The answer is because God desires each one of us to be saved. Nagpakatao ang Ginoo sa kalibutan tungod kay damgo sa Dios nga kitang tanan iyang luwason. Niining pistas kapadayganan maigsoon or feast of the manifestation of Jesus or feast of the Epiphany, we are reminded of our vocation as followers of Jesus. That diha sa tong bunyag, nahimo tang mga Kristiyanos apan
naay dakong hagit isip mahimo ta nga Kristiyanos isip mga binunyagan. Unsa mga hagit? That we are also called to be missionaries. That people who do not know God will come to know Him because of us. Kanindot ni ana, no? Nga naay mga tao nga makailas Ginoo tungod nimo, tungod nato. That people will come to hear the good news because of us. Sus kanindot, no? Mo na ato biyang hinumduman. Why nakaadtos langit ka nag-inusara? Kung naa maging nakaadtos langit, naapod siya gibit-bit ka kauban mga igsuon. No, nindot kayo no, nga daghan tag mabit-bit padong sa langit nga makalag. Nindot kayo nga daghan patag mga tao nga makabig balik sa simbahan. Di ko kalimot mga igsuon. Diha mi kanang gihimo adto nga mission, mission mi sa Pangasinan. Og tuod, natingala kay ko, nga nung naamantas likod sa simbahan, nagmisyon. Imagine ka, dito mi San Fabian, Pangasinan. O niya, likod sa simbahan sa San Fabian, dito mi naghimos misyon. Natinga kay ko, nga nung kanino nga naamantas likod sa simbahan. Okay na itong tuwatas bukid, nagmisyon kay makasabot ang mga tao dito, wa kay makadungog sa pulong sa Ginoo. Apa naa likod sa simbahan? Dool kay simbahan. Sus, dito na ko nahibawan. Ang mga tao hinuon nga dool kay simbahan, mo'y di mo simba. Nga naman, maminaw ra mas trumpa. Na, tanawa ra gyud. Sus, dito na ko nasayran. Daghana di ay dito nagpuyo, nga wa pa makasal. Na, daghan kay dito, nga wa pa mabunyagan. Sus, naghimo mig kanang libre nga bunyag, libre nga kasal. Dito. O niya, di ko kalimot ni ini. Dihay tulo ka buok nga mga iglesia ni Kristo na malik sa pagkakatoliko, gumikan sa mga misyonero nga nangadto. Og tuod, nakasabot sila sa atong pagtulunan. Og maunay hinungdan na malik sila sa katolikong simbahan. Ninduta sa? Muni itong hagit maigsoon, nga daghan pa untang mga tao nga makaila ni Kristo. Tungod nato, tungod nimo. We need messengers, and being a baptized Christian, diha sa itong pagkabinunyagan, nahimo tang mga misyonero, no? Nga atong ipakaylap ang pulong sa Dios, nga daghan pa untang mga tao makadungog sa iyang pulong tungod kanato. Gani, God uses different ways to call different people. Atong tanawon ha, to call the shepherds, katubang mga kining mga magbalanta sa mga karnero, He used an angel to call them. To call the three kings, the Magi, He used a star. Di ba? To call us Filipinos, He used the Spaniards missionaries of other nationalities so that we will come to know God. Di ba? Tungod sa mga Spanish missionaries, nakailat ta sa Ginoo, nakailat ta ni Kristo, nakailat ta ni Senyor Santo Niño. Mauni hinungdan, og muna angay ta nga magpasalamat kanila maigsoon. We have received this gift of faith, and it is unthinkable that we should just keep quiet and keep this discovery of faith to ourselves. Instead, we must share it with others. We must be missionaries to our families. Dihas to makasilinganan, no? Nga katong mga tao nga makaila ni Kristo, makaila unta sila tungod kanato. One cannot receive the gift of Christmas without sharing it with others. One cannot be a follower of Jesus without sharing His good news to others. Di kita mahimong tinuod nga Kristiyanos, tinuod nga Katoliko, kundi na to ipaambit ang atong pagtuo. It is not enough to believe in Jesus. It is necessary to also proclaim Him to others. Di mahimong kompleto ang Pasko kunwa ang Epipania. Mao ni, no? We received that gift during Christmas, the gift of faith, the gift of Jesus, and also during Epiphany, we discover that this gift is not only ours. This is not only for myself. This is meant to be shared. No? Muna nga ato ning ipaambit sa uban. Sus, dako kini siyang hagit maigsoon alang kanato, no? So muna nga ang atong nadawat nga gasa sa Pasko, dili ra din para sa ato mga igsoon sa atong kaugalingon.
atong ipaambit sa uban. Samas duha ka bata nga nagduwa-duwa. Ang usa ka bata miadto sa ilang balay, nagduwa sa iyang remote control nga truck. Siya rin nalingaw. Apan katong ikaduhang bata mitong sundon maigsoon, manawag taglaing mga bata. Magduwa-duwa ta. No? Ngaron sa ingon, mapaambit na to ang regalo nga atong nadawat. Daghan ang malipay sa regalo nga atong nadawat. So mao ni, hagit na to maigsoon. Let us continue to proclaim Jesus to others, not only with our lips, but with the way we live our lives. Amen. Manindog.